Ako po na pa sa Mateo 28:19. Okay, Mateo 28:19. Sige, atong basahon na aron madungog usab sa ato nga mga kahigalaan o sunod sa atong programa. 28:19 about sa bautismo, okay? Nagingon diri, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu. So unsa may imong punto ani igsoon pangutana? Okay, putlon sa igsoon murag na ay gamay nga problema. Anyway, balikan tara karon tuod kay tawagan man to siya sa pagbalik, no? Diri ka kang Jubal Lasarte mayong hapon, Pastor, watching from Dumaguete City. Buboy Sumalpong, good paying pastor, is watching always sa inyong programa. God bless you always from Daman, Kingdom of Saudi Arabia. Okay? So, nasa din si Cinderos Fontelera Gasta, watching from Kuwait. GB Nazaret, salamat Pastor, Belfast, Northern Ireland. Oh, abot ka mo tag-Ireland, no? Daghan, no? Dasilita Compuesto, salamat Pastor. Hazel Batalon Masida Bacos, good paying Pastor, watching live from Singapore. Okay? Daghan tagasunod, no? I hope nga ang Ginoo magpanalangin ka nato igsoon ini nga kapunon. Si Kirma, okay, ato na yung basa. Ako sa pangumustahon si Pastor Ayan Katoliko sa US, no? May gabi ni mo diha, Pastor Ayan, or buntag bala sa inyo. Okay? Nato'y caller, balik na itong caller. Okay. Okay, Brian, balik. Okay, Brian, sa may imong concern ni Brian? Ako pa na to, Pastor. Kinsa mga disipulo ni Ginoong sa Kristo na nagbautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Okay, dagan salamat niya na igsoon. Ang ato gisgutan din hiigsoon sumala sa Mateo 28:19 ang imong pangutana mahitungod sa bautismo o gitudloan kita nga adunay bautismo sa tulo ka ngalan. So ang imong pangutana mo ni kinsay nagbautismo sa aktual nga bautismo nga gingog gyud bautismuhan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu. Wala tay mabasa sa Biblia pero atong nakita nga naa siya'y sugo. Mismo sa uban nga mga bautismo nga ingon nga bautismo sa ngalan ni Jesus, wa man sa tay mabasa nga actual igsoon. Wala sa tay mabasa nga dunay actual nga ang ibautismo usa ra ka ngalan wa sa tay nabasa. So meaning to say, tanan nga bautismo karon nga gihimo sa actual nga pamaagi, wala tay gitawag nato og matud sa uban litra por litra mabasa. Pero niining tanan ang nakapabor mao ang kini kay sugo man ni. Wa man tay mabasa sa Biblia nga ang ngalan nga gisugo nga gamiton sa pagbautismo mao ang ngalan ni Ginoong Hesus, wa tay mabasa. So meaning to say, sa tanan nga mga bautismo nga gigamit panahon sa aktual nga bautismo, walay na nga basa. Mismo katong nag-ingon nga ang ibautismo sa ngalan ni Hesus, ang uban ingon nga ang ibautismo mao ang balang espiritu, walay na nga basa. Pero niining uban nga nagsangyaw nga ang ibautismo ngalan ni Kristo o ngalan sa tulo ka ngalan sa Amahan, ang nakapabor kining tulo ka ngalan. Og mauni ang atong gibasa karon nga nayon, busa panglakaw kamo o gimuan ninyong mga tinun-an ang tanan kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo, nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Meaning to say, di pa gani matapos ang kapanahonan, ang ibautismo kinig yung tulo ka ngalan igsoon. Balik sa imo igsoon. Nagbautismo ba to si Pedro ato? Sa Acts chapter 2? Oo. Kanang Acts chapter 2 igsoon, dili na siya actual nga bautismo kanang Acts chapter 2 verse 37-38. Kay mao man gunay gamiton sa uban nga ang ngalan kuno nga gigamit sa panahon sa pagbautismo, ang ngalan ni Kristo. Kung imo basahon ang 36 or 37 ngadto 38, dili nimo makita dinhi nga actually nga bautismo. Verse 36. Busa ang tibok nga banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesucristo gihimong Ginoo. Ang Hesus nga inyong gilansang. So nagwali siya. Dili ni actual nga bautismo. Na 36 oh.
busa ang tibok nga banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo o Kristo. Nagwali ang apostoles. O ang iyang wali mo ni ang wali. Unya pagabot sa 30 City nangingon og sa ilang pagkadungog niini meaning sa wali gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagingon. So katong nasakitan sa kasing-kasing sa ilang pagpaminaw sa ilang wali nangutana sila meaning question and answer ni siya. Gawali og adunay question and answer. Kananguta naman. So meaning to say dili ni actual nga bautismo kay ang actual nga bautismo igsoon konbertido na ka. Sa actual nga bautismo wala na kay pangutana konbertido na ka. Now, imo makita din nagwali sila, unya tapos wali na question and answer. So dili ni bautismo. Gigamit lang sa mga apostoles ang ngalan ni Ginoong Hesus kay ang Biblia manggod nag-ingon pangayo mo sa tanan ninyong pangayoon sa ngalan ni Ginoong Hesus. So mismo sa pagisgot sa pagwali, ngalan ni Hesus ang gisgutan. Pero dili ni siya actual nga bautismo igsoon. Basahon nimo balik-balik na dili ka na siya actual nga bautismo. Balik kanimo igsoon. Sa to ba, Pastor, ikan sa Acts padulong sa Revelation, wala ginagbautismo sa tubig. Oy. Kuan lang, by context lang atong pagnagisgot niini. Daghan na bautismuhan sa tubig. Walay lalis ana, daghan na bautismuhan sa tubig. Usay magud ang question magud ipasukop unsay ngalan nga gamiton sa panahon sa pagbautismo. Mo nang akong tubag ganina, walay mabasa nga adunay actual nga bautismo nga ang gigamit nga ngalan Jesus Christ. Actual nga bautismo dito sa tubig. Wala say mabasa sa gitawag na tulo ka ngalan sa actual nga bautismo. So meaning tabla tanan, pareha tanan ang kategori. Pero mas nakalabaw ang tulo ka ngalan kay gisugo sa Mateo 28 bersikulo 9. Unsa may pulo sa sugo? Dios gani ang musugo, tumanon gyud na siya. Kung namay nagtuman og wala tay nabasa nga nay nagtuman og wala, dili bot sabton nga walay sugo. Dili sad bot sabton nga walay nagtuman. Naalay mga punto ni bala ang kasulatan kay dili baya tanan butang nga gitawag i-detalye og sulti igsoon. Wala magaytay nabasa dinhi igsoon nga si Pablo na naligo na gamit og kabo. O magaytay nabasa pero dili bot sabton nga si Pablo wala maligo. Ginamit ang kabo. Dili na nato i-detalye igsoon. Ang importante na ay sugo nga ang gamiton nga bautismo nga ngalan tulo ka ngalan. O walay sugo nga ang gamiton nga ibautismo nga ngalan ra ni Hesukristo. Walay sugo. Ang atong ginabasa din actually na may 6 ka bersikulo. Mahitungod niya ng mga puntwa. Pero walay usa niya ng 6 ka bersikulo nga gisugo to ni Ginoong Hesus kumo kay naa na hisgutan ang iyang ngalan. Okay? Okay, balik kanimo igsoon. Last na lang ako. Okay, last. Okay. Balik sa text ka ganina sa Matthew 28:19. Nag-ingon nga baptize them in the name. Okay. Pag-ingon nga name, Pastor, is singular, di ba? Okay. Tumingon og name. Okay. So, muna nag-ingon sila nga, nag-ingon nga, usara yun ang ngalan sa pagbautismo kay isa aman ang ngalan nga gihatag daw nga bautismo daw kini may ang gibutan dito. Okay, daghang salamat. So, usara ka ngalan. So, kung usara ka ngalan, asa man sad mabasa nga nag-ingon diha nga kining usa ka ngalan nagrepresent og tulo ka ngalan? Wala man. Dili man pwede maghimo tag theology base sa usa ka butang nga dili mabasa. Ang problema magud sa uban nga nagtuon sa Biblia tungod kay wala masatisfy ba ang ilang gusto sa tubag, naghimo sila og theology. Unaware sila nga ang ilang nahimo nga theology dili sad mabasa. For example, kung kay nakita nato singular ni siya, meaning to say usa ra ka ngalan. Nausa man sad nato na mabasa nga nag-ingon na nga kanang usa ka ngalan nagrepresent na nas tulo ka ngalan. So dili nga na igsoon, kinahanglan mo balik ta sa gitawag natong context, mubalik ta sa gitawag nato og grammar, mubalik ta sa gitawag natong etymological nga mga pamaagi sa pagtuon sa word sa Biblia. Now, kung magisgot ta og pag-study sa grammatical principle igsoon, gamito nato ning word nga name. Ang word nga name igsoon gikan sa Greek word nga onoma. Kung imong tan-awon igsoon ang word nga onoma sa Greek word, mudagan ka sa Strong Exhaustive Concordance, usa sa kahulugan sa word nga onoma is power and authority. Okay? Mayong giga power and authority igsoon pa yun. Bautismuhan kikaw sa ngalan sa gahom. Okay? Sa gahom. Sa Amahan, sa Anak ug Espiritu. Sa authority.
sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Dili na siya iliteral na to igsuon nga pag imo kita tagngalan, unsa may ngalan sa Amahan, unsa may ngalan sa Espiritu, unsa may ngalan. Magproblema ka na kay tanan nga reliyon igsuon, wala ka balon sa ngalan sa Espiritu. Naay mga common name pero may mga personal name wala kay mabasa diri. Muna nga dili nimo ni literal. For example, mayon ko kung ako sa kapulis, nya kita kong kriminal, ignon akong kriminal. Dakpon ko ikaw sa ngalan sa balaod. Mangutana lugar ang katong gidakop nga, uy, unsa may ngalan sa balaod? Di ba? O baka mingon baka ang gidakop nga, uy, singular man na, dili na plural. Mo na pa lugar ang gidakop? Ang word magud nga ngalan or name sa Greek word usa sa kahulugan niya meaning power and authority. Meaning to say, pag-ingog, bautismuhan ko ikaw sa ngalan, meaning bautismuhan ikaw sa authority. Sa Father, sa Son, o sa Holy Spirit. Mauna ang Greek word nga onoma. Mauna ang word nga onoma, igsoon. Okay? So, daghang salamat, igsoon, sa imong pagpangutana. I hope nga mangutana pa ka og dugang o dili man rong panahon na sa uban na sad nga panahon. Basta nga ako ikasulti kanimo igsuon nga kanang word nga ngalan or name, dili na siya nagdala sa gitawag na tugliral kami nga literal igsuon. Pag ingon lang nga bautismuhan ka sa ngalan ni Jesucristo, ang pangutana kung tinuod nga ngalan, do you think nga Jesucristo Hebrew na nga pinulungan? Cebuano bina. Okay, gamito na nga English. I will baptize you in the name of Jesus Christ. Do you think ang word Jesus mabasa nimo sa original nga pinulungan? Remember, ang original nga pinulungan sa Greek is, sa New Testament is Greek. Sa Old Testament is Hebrew. So, wag mo nga kasunod. Ang imong gibautismo, English nga ngalan. Unya, nagbasi ka sa Griego nga pinulungan. Naagya pa'y problema. Di gyapon, mo na nga mapugos gyud. Kanang uban nga nagbautismo, dili mo gamit og tulo ka ngalan, unya ang logic ka gamiton sa word nga name, magproblema gyud. Mapugos gyud mo og dawat nga kining word nga name nagpasabot og power og authority. Kay kung imo na siyang iliteral, dili man sa Jesus. In English biya ng Jesus, unya budagan ka sa Hebrew, dili biya Jesus, budagan ka sa Griego, dili biya Jesus. Sa Hebrew igsuon na ay debatable na siya na moingon nga gitawag og Yahshua, na moingon nga Yahushua, may moingon nga Yewa, dagan ilang mga naiban nga Yabaswa, maglali sa gyapon na sila. Sa Greek igsuon kay Esos Christos. Okay? Sa rule mo gusto kung mingon kag Eso, ang imo isumpala na Kristo. Mingon kag Esos, ang imo isumpay na is Kristos. So kung imo mabasa na Jesus Christos, nganong dili man Jesus imong gamiton sa panahon sa bautismo? Kay literal makaning word nga name. Magproblema gid sila igsoon. Busa mapugos sila dawat nga ang word nga name is onoma. Ang onoma means authority. So pag imong bautismuhan ko ikaw sa ngalan, meaning sa otoridad, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu. So dagan salamat igsoon na ng atong pangutana.